Diba? Diri lang sa kaha, bantay ang balay, ug mangita si kuya nimo ing nga napakagilakaw. Ha? Ug sa kog sili dito mang harvest. Hayo bayubay pud niya kung harbisonon eh, mahal ra barong kilo. May tao diyan? Wala lagi akong asawa niya. Tarong ba kay? Ha? Akong asawa. Bulaso kay ta. Wala lagi akong asawa diya. Ang nabilin dira ron. Na naman yutas balay. Nabilin diya kasurang mangkod niya. Naaman din nabilin di ay. Pero di man to ka istorya. Nagyapon. Man to ka istorya. Ano yung ta? Dito ka istorya. Pasaligan ti na ha? Dito ka istorya kaya ang akong asawa nang harvest og kuan sili. Mama na kada adlaw man ang harvest og sili, mahal ba kay kilo sili? Ate ni mo. Hoy. Hoy. Ate ni mo. Sige kay istorya. Di ba ganyan? Takang dito lang ka sa balay? Ha? Saka, Nay? Nay, nangitan ako? Wala ko rin. Dali lang. Ako lang yung manon. Tama ko, tinguli na ako. Ha? Saan? Saan ang taon na? Wala. Di ba ko kasabot ni mo? Inanas kuya ni mo ito? Ha? Ako dali lang, ako lang umanon eh, ako lang umanon. Nanas kuya ni mo, nanas kuya ni mo. Oh, kadali lang. Hapit na niya, ako lang umanon eh. Sige na, pagkuna lang dito, pagkuna lang. Ano man? Sige. Sige na lang ko na ito kadagan kay tagno ko. Asa man ka? Ano naghubog mo? Maligo ka? Ano may tubig dito? Di wala ko kasagot ni mo. Kadali lang ako lang ni humanon muli. Lagi ko ron. Sige na. Una na ito ka. Masinanas kuya ni mo ito. Ay, una na lang. Musunod ako na yun. Sige na. Una na. Saan man tagi? Kuan sa kulo. Manghudo, gising-sinyas. Tama gitu eh. Ginakuan nga nining ba? Uliun saan ako kadali sa balay di? Balikon na ako ni. Oh! As kuya ni mo? Ha? Ikaw eh. Dali na kayo kaon na, dali. Anong iba? Anong gisirad almay? Sirad ay may postahan re. Ano
may giali dire. Ibay. Ali dire sulod. Ah, mali, na may giali. Dili ba ni? Unsa man mo trabaho dong? Ano nagdala makagbabae dire? Sama na. Oh? Mo na gisinya-sinya sa kumango dito ng harvest kog sili? Ano sa magaginalan man mo nitong balay o babae? Mabuisit na itong balay ano mong trabaho ba? Ano sa man ka? Ha? Hawa, Dribe? Ano ka? Ay, batasan, imong ginalan niya itong balay dirig babae na mabuisit na niya itong balay ba? Muna pa na itong panginabuhi. Uy, ayaw. Ha? Ayaw na, ana. Pagtarong bag. Ayaw. Muna na ako mag-harvest kog sili para na ako ipakaon ninyo. Ang balay, imo lang dadag babae. Muna ang akong mangudo. Muna pangita sa kuha niya silihan. Matingan ako ano naghubo-hubo ng action-action. Muna din trabaho ninyo dire. Gibuisit ninyo ang balay. Ha? Sige daw, asa man ko nagkulang? Asa ko nagkamali? Ano nahimo ni mo inana? Tanang hago, tanang panginabuhi akong gisudlan. Sige daw. Akong mudmud ning babae ni mo ron. Dito ba ako? I-explain sa kong tarong. Dire, anong nabuhat ni mo na? Ha? Sige, asa ko nagkulang? Asa ko nagkamali? Gihatag na ko tanan. Gihimo na ko tanan pagpaningkamot na ko. Ulan mainit. Mangita kong trabaho para na ako ipakaon ni mo. Oh, asaman ka? Kanay mong babae? Basig imudpud ko na. Kabalo siyang pamilyado mo patol siya? Ang kadong asa ko nagkulang. Ay, sige ko na niya mong babae. Kanay, gusto ka ng babae akong guyuron? Ha? Pagtarong ba? Pagkabalo kang ang pamilyado, kabalo kang may asawa mo to, mukhaan ka, saan na mo, katul na mo ha? Ayaw ba? Pagtarong ba? Gawas diri, gawas. Gawas. Ayaw ba? Gawas. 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 Musa man ka dong? Nagdala kag buisit aning balay, kabalo ka? Buisit ng mga bitra, kabalo kang nag-ay-asawa? Mangita pa kaglain, no sa'y pagkulang nako? Sige daw. Ano magdala magkaglaing babae dire? Sige daw. Muna na itong pagpaningkamot. Muna na itong paningkamot. Ha? Dipo-dipo na tagpang nangitag pagkaon. Muna na mabuisit-buisit na ka. Magdala din kag babae, dire. Sige. Istorya sa kuha. Sige. O sige, gawas dira. Gawas ka mo agi dira. Sige. O, ikaw mukatol po ka mo.